Kana manawit na pud mo, magamagama mo mong istorya kabayan nako. Pamauli mo gana mong langubag apuyo. Pato. Paharag ini mong Sprite, Red. Dili ko. Pahatag ka. Asa ka kadina na po kay. Ikaw palalom kay tingko. David, oh, bugas. Lutoan eh? Oh, lutoan na, pero ito nga, kay para na sobra pa ni hapon. Sige. Sanay giusa man na nimo, David. Gito nga. Ay naman, akong buti pasabot gani. Tungaon ni pariniud to. Ang katungapon para panihapon, dili kitagsa-tagsaon na nimog tunga kada lugas. Nga, unsaan naman eh. Unsaon naman eh? Nangupas mo ng tagibuang ka. Yati ka suguon, wakay klaro. Ayaw kahadlok, sukul. Madlok ko. Ayaw kahadlok, gahi ka. Di, madlok lagi. Gahi ka. Gahi ko. Oh, gahi, sukul. Si gahi. Gahi ko. Dali ba? Gahi lagi ko. Dali, gahi ko. Ay, kahadlok ka. Magigay Isog. Isog ko. Isog. Sige, isog ka. Undangin na. Sige, kaya ko may nabunog ni mo. Sige, pagawas na ako. Kaya ko na mo. Squared. Oy, Di ba guys, kuya mo kong als? Oh. Kaya exam ba? Tanaw akong score. 90/100? Ako kaya kag score no? Kung mawat nimo na yung maestra, ako di ko mawat nimo kay balo kung unsa ka kabogo. Klaro kayo. Kaning 9, imura nang gidungag ag 0 or mabutag 90. Dili ba ya? Ay kog wata. Dili lagi. Sayop ka. Ako ram ko lang gidungagan og 9. Huy, babang! Huy! Naunsa man ka? Ha? Aning, mura magkagnaunsa magkagadanggo ka? Ay naman! Mura bi kagakaon og ano sa man pellets? Starter, ultra pack, Nutrigro. Anay! Ano sabi ka? Inay ni mo, mura magkagasab-sab og pasaw. Unsa man na imong nilakwan? Maman masukol ma. Ako bahala ni Beb. Ay na. Brad, sakto to, Brad. Sakto to. Tara, mana tara. Tara. Nampalongkan ka. Ako na. Ulang ko kamay. Kulang ba yun? Kulang pa man. Ibuhat na laman ang kanan, oh. Ano man ka? Di mo kaya, kay mo na kulang nimo. Oh. Kulang pa mag-asin. Ay, si pero kag na Unong. Ano. gusto man eh. Unong. Ayaw ko ilam di ko dalaw mo kwarta oh. Darabi kwarta oh. Wa may nanginahanglan ana. Sige, butang. Ana, tumuto ni gasolina eh. Lagan ka. Kapita. Sige. Pinagkadili ginaho ganahan kana yung tawong dalo. Ako po ganit, Dok. Ang lagi.
Sama na to. Di mo nakuha. Sumana. Kwarta na sa lami sa yata ra sa deliver. Oh. Sum na nang. Oh, lagi. Basta kay pa. Ihatag ra. Oh. Mana mo puguron? Layo-layo pa ko. Sige. Sige. Excuse me. Ah. For 1,000 pesos, spell orange. Orange? Asa ato katong color o katong kuan prutas? Asa ba? Pariya raman na. Dili ba lang pareha? Nana sige, kanong prutas. Prutas, sige. Orange. Oh. Ay, katana lang kuan color. Oh, ikaw bala. Kasi color. Color. Oh. Ayun na lang bahala na yung kwarta. Di na ko.